aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Sabi niya, may nagkakos man ako. Oh. Iyan? Uy, panuway! Nga nung midog man ka na ako, ha? Mami! Sakit na! Ito ko lang ha! Ay! Nga nung padlungon magit kay kaiyan! Pagpulo! Aray! Buhi inang akong kamot, ha? Unsa man, gusto ko nimong luguson, ha? Hanggang nung mitupad kapag higdat na ako din, ha? Kung pauban na akong gusto, dugay natin kang gilugos. Pisag unsa ano, bastos ka yun! Kinahanglang mahibaw na ini imong amahan! Gusto lang kong mainitan. Eh, tugnaw kayo sa mong kwarto. Naihabol! Ay ko katagyan ng rason ni mong bulok. Doon na nagkikida utang tuyo na ko, no? Pawa din sa akong kama. Pagdali! Aray! Ay, panukmod, God! Huwag pa gumayo. Kung dili ka gustong tiwasan takas imong gibating sakit, ayaw kog bastusa. Kainit lang sa imong lawas ang akong gikinahanglan. Idaw pag ginanimo na ko. Manginahan mga kanak ko. Oh, manay buhaton sa inahan sa iyang anak. Dakson tugnawon. Mao nga mausan ay buhaton ni mo nako. Hoy, dili ko bugo nga musakayan ng kabuang nimo iyan. Pahawa na din sa akong kwarto ba? Aray! Bahala kag mamatay ka des ka sakit. Maldito yun kami sa gunsaon, ha? Doon nagit ka daw tang plano sa imong pagdana ko din, he? Ay! Oh! Dugo! Oh. Ano ba? Nagdugo na nga akong saman sa tail! Inimirisin ni mo? Di na ko matanggal ni mo. Aray, Alexa, tabang nga ko. Maglisugog barog. Ay kog ilara. Drama na sa dali mo. Barog diha kung makabarog ka. O kung dili, yaka diha hangtod sa hapon. Pisagod saon yun yung tawana. Yapag yun utok. Midog naman yan ako ang tonto. Kaigyong. Kaigyong tuslukon sa mata. Ay, nga nung mamasab ko makamat nun, oy, nga mitupad na din siya na ako gabi eh. Makalakot. Aray, tuntagin ba yan? Klaro kay nga, napasuko-suko lang ang tunta. Padugang sa pusta. Wam gani siya. Maglangas gabi nga, ako siyang gihagkan. Alexa, mami, tupad ko ni mo, eh. Tugnaw. Eh, bawa ba ka, mami? Umot ka. Makawa mo na sa ilanat ang iyong kainit. Pero, bahala nagbabuno ko. Basta akong napasuko si Alexa. Syaro kundi siya mulayas sa mong kinabuhi ni Papa. Kumusumbong siya ni Papa sa akong kibuhat. Wayan ko na eh. Pahalag panitan. Total, ina-ina ko lang siya. Salamat nga nalimpyo na ako ang kusina. Makahikay na gyud ko sa mong pamahaw. Dilatan lang gyud akong lutuon ini. Mami. Sorry na. Ay, ni anasad ka ha? Imo na sad kong pasukon ha? Di na, promise. Bunog na ko nimo. Magpatabang na ko pangitag akong ikasungkot.
Mami, sorry na ba? Pwede mangayog kape? Lingko diha. Pero ayaw pa badlong. Di na lagi ko babadlong. Pero, Oh. Unsa man? Unsa naman sa imong pero diha ha? kuan ba? Kanang, gabi ba? Nga naman kabi eh. Ilahos na gusto nimo isulti. Nganong, kuan ba? Kanang, Nga na lagi. nganong wa man ka mo balibad gabi nga akong gihagkan. Unsa? Gihagkan ko nimo gabi eh? Unsa? Imo kong gihagkan gabi eh? Oh, wa man ka mo balibad. Mura mo gani kag nakagusto. Unsa man jud ka iyan? Gusto gid ka nga ako kang matigbasan? Ha? Nagsulti ra mo ko ni mas tinuod gud. Gitugdom ko gabi mo nga nakahuna-huna ko nga matapad di mo aron mainitan ko sa imong oras. Hiram na! Patiwasaw na ako. Nahinanok inon kagabi. Sorry ha. Wa ko kapugong. Nahagkat na ka. Umot magod kay ka. Gusto na lagi! Kay kapatyo no, nabiyagin kay ko nimo ha? Aw. Okay raman kung mapatay ko nimo. Ang importante nga nahagkanta ka. Hiram na lagi! Bisit ka! Og ambot. Ganahan mo sa day ko mo hapon mo. Imo kong tigbason. Sige, tigbasa. Igo ram kong misulti ni mos tinuod. Gusto ra kong mangutan na kung nganong maka-addict ng imong hagi. Alexa! Asa ka ba ingon, oy? Alexa! Buangon! Buangon! Uy, makatupong sa kabastos! Nga nang iyaman siya kong giingan, nini. Nga nang mamagay respeto na ako. Nga nang iyaman yung lukita ng akong kasuko. Salbahe siya! Salbahe! Uy, kasing-kasing! Anong ka naman tigbason? Ako na lang. Anong hilap mo ka? Sobra ka na. Gusto gid kang mapasakitan ko. Gusto gid kang mapasakitan ako nga makasa ko sa imong amahan, no? Di man. Ayaw na lang kung sultihig bakak iyan. Wala kay angay taguan pa. Naibaw na ko si mong tumong. Gusto kang magkabuwag yun sa imong amahan. Muna imong kidam ko, no? Pero sultihan ta ka. Nga mahal na kong imong amahan kay buutan siya. Og dili mahitabong baslan ko og dautan na yung offer na ko manghimo ko niyang asawa. Busa hunongin ako. Kay bisag unsa pa'y buhaton nimo nako iyan, dili mahitabong makigbuwag ko sa imong amahan. Ang imong amahan ang hangyo ang abiyaan ko og mabiya ko sa inyo sa waylangan. Buhay ko! Buang na ko. Buang na ko. Asab na pa ingon bayan. Tuwa mo musuot sa kakahuyan. Alexa! Hoy! Asa ka ba ingon? Alexa! Noy! Mo na ng Isla Verde, no? Mana day? Ay, salamat. Makaabot agad ko ni Ian. Doon na lang ta. Uy, ala!
Naguba ang ginagabay tungguanan. May bayo rin tayo na magkadunggulay. Sige lang. Bisan asa tadunggo. Basta makabot na ko ni Ian. More na importante na ko, Noy. Yan kita. Kinahanglang likayan ko na si Ian. Dili mahimong magpaduol ko niya. Dili mahimong mamati ko siyang ipanulti. May nanok tong kagabi eh. Sorry ha. Ako kapugong. Nakakanta ka. Umot mangkot ka. Nganong magkaadik man ng mga apel, Alexa. Bahawa sa kumuna-huna, Ian! Bahawa! Bahawa! Ang samaning napita. Kaputi sa paypayon ining pahina sa isla. O kanindot sa tubig. May lain man dahing mas nindot nga dapit nining isla, ha? Anilang una ko din, eh. Dili mahimong magpaduol ko ni Ian. Ay naman is Alexa. Huwag naman dinis ka kakuyan. Alexa! Alexa! Ian? Ang ano nakita kang Alexa? Lira? Ni anak ka? Ian! Gimingaw na kay kunimo. Oh, Ian. Nganong ni ama ka? Timparagod? Wa ka malipay na ni ako? Ha? Wa ka malipay? Nga naman. Mas ganahan ka nga si Alexa lang ang imong ikauban din, he? Mao ba? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!